Hello mga kapaglaom, kumusta mong tanan? Gimingaw na gid ko ninyo kay dugay-dugay na juta wala ka vlog. Tungod lagi sa kabisyon sa life, daghan ta kailangan i-priority. Pero kung ikaw wa kay priority niya, o dapat ma-realize na nimo nga i-priority nimo yung self char. So for today's video, kuyogon mo na ako manglaag ta og bukid sa Cebu. Kana bitaw feeling nga nagtubo ka sa bukid nya, maabot ka sa city, magsigig kag handom nga magsigig saka og bukid kanang sa panahon nga na-realize nimo ba nga uy, pagkanindot gidi ay magpuyo sa bukid. Sa una magud nga panahon nga naka sa bukid nagpuyo, dili gid mo ma-realize nga nindot di ka imong gipuy-an, pero pag naa ka syudad, maghandom lagi ka pirmi nga magsigig atong bukid. Well, ang kining bukid nga mong adtuan mga kapaglaom, dito ni siya sa kining Little Switzerland sa Campinsa kay gisurvey na mo ang area tungod kay mag-conduct mi og community outreach or manghatag og mga gifts para sa mga bata sa kato nga school nga magyadtuan. And very amazing kayo ang maong lugar kay kanang plain lang siya, tas magkita nimo ang mga bukid sa palibot, and then hangin kaayo nga makalimot ka sa mga problema, mga utang, kung sa pang pwede kalimtan sa mga nagpasakit nimo. And of course, ang ka-amazing lang sa lugar or place diri sa Cebu mga kapaglaom kay bisan pa man og bukid siya og layo, pero medyo civilized na siya, and of course simento or simentado na ang dalan bisan pa man og unsa nakalayo or unsa naka bukid ang adtuon. Well, compare sa Mindanao, mas daghan jud og kabukiran sa Mindanao, but of course lisod na siya ma-reach kay tungod sa kalayo ug wala gyud kining tarong nga dalan. Pero kan nga time dira makapaglaom himo ka tong trending nga kuan kanang 1 2 3 tanana na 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 na, and then kapila jud ko nag-take ana kay para lagi mahimo perfect, pero tinuod gid ay sa atong kinabuhi wala gyud perfect, kapila kita magkamali. Ang importante lagi no is dawato na to ang atong mga mistake, and dawato na to nga dili kita perfecto. So before mi nanghuli naagyan na mo ni mga bata, and wala jud ko nag-expect nga atong mga followers di ay naabot pati ani nga mga kabukiran diri sa Cebu, and grateful kayo ko kay na-recognize na nila and enjoy sila sa atong mga hugot sa kinabuhi. Then after our quick nga survey sa mga area, nanguli mi agian nga mga places, no, and amazing kaayo kay daghan pag kay silang mga man-made nga mga forest nga naningkamot gid sila ma-preserve ang nature bisan pa man unsa kalayo sa mga lugar, para ang place or ang city na agi hapoy bukid nga maadtuan, agi poy mapuy-an ang ato ang mga kalanggaman, mga kahayupan, and mo na siya ang isa kanindot kaayo nga kinaiyahon nato as mga nagpuyo nining kalibutan nga kailangan jud nato ampingan ang kalikasan para ihapod tang ampingan. Char, sa mga wala gi-ampingan dara, sorry na lang gid kaayo. By the way, sa sunod na ako nga mga vlogs ay pakita na ko ang amo ang community outreach or among gift giving sa maong nga lugar, and hoping nga ma-enjoy mo sa ako ang pagkuyog-kuyog o paglaglaag din sa Cebu. Kung di mo ma-enjoy, Allah, go away, come again another day. So mo ni ang mga man-made forest nila mga kapaglaom, and na-enjoy kayo mi sa pagbiyahe hangtod nga naabot mi sa manipis nga area, and then ang mga dalan dra sige di ay ka landslide, but still amazing gihapon kay ginaayo sa gobyerno nga mahotdan gid budget kadugayan. So nana sila dere sleeping dinosaur ba na o unsa na pangalan na nga kana nga place or kana nga bukid nga nagrepresent na siya, mura na siya dinosaurs nga si Isay daw kuno nga na tulog. So mo na siya ang bukid, tanawa kung dinosaur ba gyud ni or basig kani nagtanaw karon mas na dinosaur og nawong. Char, wa jud kay ko kasabot ko asa ang dinosaur dara. Anyway, thank you so much for watching my vlog. Hoping and praying mga kapaglaom nga maadto man ta og city or asa man ta nga lugar, dili gyud kalimtanon nga mo relax, mo interest tong kinabuhi kay sayang ang atong pagkabatanon. Bye, thank you for watching.